Gikompleto na sa Mandaue City LGU ang pagpanghatag og financial assistance ngadto sa mga residente samtang wa pa magsugod ang local campaign period. Kini ang gipasabot sa abogado sa siyudad agi og pagtuman sa guidelines sa Commission on Elections sa miaging semana. Giapa sa City Hall ang distribution sa financial assistance sa mga solo parents, ingon man sa mga beneficiaries sa Tabang Mandaue program. Lakip na usab sa financial assistance sa mga nasunugan. Gihimutanan sa wa pa magsugod ang March 28 local campaign period. Gipasabot hinuon ni Attorney Miguel Lumapas, Chief of Staff, di na mangayo ang syudad og exemption sa COMELEC kabahin sa prohibition sa distribution og ayuda sa ubang regular nga ayuda sa syudad sama sa hospital assistance, benefits ug burial assistance kung may namatyan. Makahatag pa gihapon ang syudad niini apan ang releasing ay na human sa election period. Let's say, dawat sila o guarantee letter, no, or na existing agreement nga pwede ra later ang bayad but they cater to the services now, later yun, because ang rule gid nga atong i-follow is what gitay disbursement of funds during the election period. So it goes to follow pod ang burial assistance na to. Kung na existing MOA, pwede ra unhan but no payment yun.